Maayong bagong tuig kaninyong tanan. Hinaot po unta nga karong tuiga kita tuon, kita continue sa atong pagsalig ngana sa atong Ginoong Hesukristo. Magpasalamaton kita nga gihatagan kita niya og taas-taas nga kinabuhi. So akong isugyot nga kita mag-alagad ngana kaniya. Magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study gihapon nga kita makasalom sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Dili tinuod nga kung mobasa kita sa Bible mabuang kita, usay makadungog ko ni ana, kundili mabuang kita sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. So without further ado, sa walay paglangay-langay, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Amahan namong langit nun. Ikaw ang nagbuhat sa yuta ug sa langit. Ikaw ang nagplano sa among kinabuhi. Ikaw ang nahigugma kanamo. Kay tungod sa among mga sala, imong gipadala ang imong bugtong nga anak aron nga ilansang dito sa cross, aron nga siya ang magbayad sa among mga sala. Kami Ginoo dili makabayad sa among sala. Ginoo, tudua kami sa sa among pagtuon karon, hinaot pa unta nga imong abrihan ang tagsa namo ka kasing-kasing. Imo untang hinaot pa unta nga pasayloon mo kami sa among mga sala. Ginoo, nagahangi usab kami nga ang Espiritu Santo mao magauban, magatudlo kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, sa usang semana gatuon kita sa sinulat ni Marcos kapitulo 2. So sa atong kinaiya, sa atong ugali, sa atong practices nga kita mag-review og jutay kung unsay atong gitun-an didto sa kapitulo 2. Brief lang review. So didto sa kapitulo 2, atong nahibawan nga dinhay upat ka amigo nga dako gyud ang ilang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo ug dako gyud nila nga gustong motabang sa ilang amigo, nga nagpakaulaw-ulaw sila kay sa ilang pag-abot nila dito sa balay nga di na si Jesus, daghang mga tao dili sila makasulod. Ang ilang gibuhat miadto sila sa atop, ilang gibongbangagan ug ilang gituntun ang tao. So dako ang pagsalig nila, bisag masuko siguro ang tag-iya sa balay, posible gyud nga masuko nganong imong butasan among balay. Pero bisan pa gusto nilang maayo ang ilang amigo. So mao nay principle sa tinuod nga amigo. Dili lang nga ang amigo naay makuha nimo kay amigo pero dili mo tabang. So giayon ni Jesus apan natingala kita, kay mingon man si Jesus, pasayloon nako ang imong sala. So didto nasuko ang mga relihiyosong mga leader didto, siging ka-observar niya sila mga kritik, bisag asa si Jesus tuwa sila, ilang tan-awon unsa na may gihimo nining tawhana. Karon nakadungog sila nga si Jesus mo pasaylo sa sala. Kay mituo man sila nga ang Ginoo lang ang makapasaylo sa sala. So si Jesus mi-claim, miingon siya, ako Ginoo, ako makapasaylo sa sala. Wala siya miingong ako ang Ginoo. Kay kadaghanan mga tawo miingon nga magbasahon nimo sa Biblia kung naabay miingon ba si Jesus nga ako Ginoo. Pero ang iyang gibuhat din ni buhat sa Ginoo, pasaylo sa sala. So giayo niya, and then nasuko gyud sila husto, nagplano sila nga kuhaon gyud si atong Ginoong Hesukristo. Kini sila nasuko kay mo tungod sa ilang power. Daghanang mga tawo nga misunod ni Jesus, juta na lang misunod nila. Siguro natingala sila, basig wala na tay kwarta dinhi, wala na tay gahom nga atong kaptan ng mga tao, atong galungan naay usa ka tawo nga nagpakaaron ingnon.
kini sila mga reliyoso nabutahan. Bisag naibulo sila sa truth, pero tungod kay buta sila, wala sila makakita. So usahay daghang po mga tawo ingon ana nga naibulo sila nga naa si Jesus, daghang usab nga dili mutuo, nabutahan sila sa daghang kaayong mga rason. So daghang po karong panahon na. And then si Jesus usab sa kapitulo 2 nagtudlo usab unsaon sa paggamit sa adlawng igpapahulay. Ang adlawng papahulay naana sa 10 commandments. O adlawng papahulay Sabado. Itudloan kita ni Jesus o silang tanan didto unsaon paggamit sa adlawng Sabado. Dili lang nga mosimba ka, dili lang nga wala kay himuon kay magkasayop ka, kundili imong gamiton aron sa pagtabang sa isig katao. Si Jesus miingon, unsay gingon ni Jesus, gipangutana siya unsa may pinakaimportante sa mga balaod sa pulo ka sugo, o sa ilang unang panahon dili lang pulo ka sugo ang gihimo sa mga reliyoso, kundi sobra sa 600 ang sugo. Miingon si Jesus, duha lang, higugmao nimo ang imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, o higugmao nimo ang isig katawo. So mao na pinaka-importante ni Jesus. So bisag Sabado na, basta kinagtabang tabangan nimo. So mao toy sa nagtudlo siya may tungod unsaon sa paggamit sa adlawng igpapahulay. And then muadto na kita sa kapitulo 3. Basahon natong kapitulo 3 sa sinulat ni Marcos. Guys, abrihan ninyong Bible dinha sa kapitulo 3 sa sinulat ni Marcos. Dili si Presidente Marcos ha, katugyod nga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Well, punta na tayo sa versikulo 1, verse 1. Unya, miadto na usab si Jesus sa sinagoga ug dito'y tawo nga kimay ang kamot. Sinagoga, mga gagmay ning simbahan sa mga baryo-baryo, sa lungsod-lungsod, mao ni sinagoga, maadto sila didto kada Sabado. Pero ang pinakadako gyud nila nga simbahan naa sa Jerusalem. So, dito si Jesus nagsermon, nagtudlo sa gikan sa karaan nga tugon. Og dinhi usa ka tawo nga kimay naay problema sa iyang bukton, ako siguro. Lisod siguro kaayo kung naa ko'y problema sa bukton kay di na ko makadulag tennis. Kay gusto ko modulag tennis. So dinhi tanaw nato unsa may mahitabo ning kimay na simbahan, siguro planted ni siya sa mga critics, sa mga magsaway sa atong Ginoong Jesucristo, siguro giplant ni siya. And then verse 2. May mga tawo usab dito na niid. Sorry. Naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tao sa adlawng igpapahulay Sabado. Aron aduna sila ikasumbong bato kaniya. Mangita na sila ebidensya. Miingon sila kay kining adlawng Sabado walay mulihok, kung mulihok ka patay ka. So ilang lang taon kuno sa imo ni Jesus kay kanang pag-ayo gyud, miingon sila trabaho na. Gisupak mo na ang pulo kasugo. Napulo kasugo, giayo nimo ang tao na ang napulo kasugo. Muingon ka na nga gisupak mo na. Kinsa may gabuhat sa napulo kasugo? Ang atong Ginoong Jesucristo. Sa amo ganing pag adto sa Israel, sa elevator, sa mga dagkong hotel, ang mga Hudiyo maghulat lang sa elevator. Dili sila mo tudlok, dili sila mo pos sa elevator nga mo abri.
maghulat sila sa ubang mga tao. Kay ilang pagtuo kung mo tuslok sila. Mingon, nakalapas na kita sa napulo kasugo unsa ka buang. Maghulat sila. So pag abri na ay mga tao nga Gentile o kanang dili Hudiyo mosakay sa elevator, abrihan di na pa sila mosulod. O miingon sila nga, moadto ko sa pananglitan 20 ka dito sa 20 ka andana, ituslok mo o sa 10, sa 15, sa 50, dili sila motuslok sa batunes kay makasala sila sa napulo kasugo. Na ba inyong nahibaw-an nga makasala? Nga kung adlaw Sabado, moadto lang simbahan, walay gihimo sa pagtabang. Then, unsa ilang kuan? Verse 3, si Jesus mingon sa tawo nga kimay, dali dool dire. Kay bulo siya unsay buhaton ni ining mga reliyoso, mga kritik, mga magsaway. Verse 4, unya iyang gipungutana ang mga tawo, iyang giatubang gyud ang mga tawo nga mga critic niya, mga critical, mga reliyoso. Iyang giatubang siya. Iyang giatubang sila gipungutana. Unsa bay itugot sa atong balaod? 10 Commandments nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Gipangutana sila. Kay bulo ka, apan wala sila motubag. Kay bulo man sila nga sayop sila. Nga ilang tradisyon, kining ilang tradisyon maoy nakapabuta sa ilang kaugalingon. Tradisyon gihimo na ni sa among mga kagikanan, pila ka gatus ka tuig. Tinuod yun bisag sayop sila, pero nabutahan na, wala may critic, wala mag-question. So, ang gihimo niya, verse 5, gitanaw sila ni Jesus uban ang kalagot. Wow, ang atong Ginoong Hesukristo day maglagot, masuko, sa Tagalog magalit. Binakog si Jesus dili masuko. Masuko man day atong Ginoong Hesukristo. Siya may miingon gyud nga ang dalan sa impierno, miingon si Jesus, dili ako ha. Ang dalan sa impierno dako kayo, wide. Daghang mga taong gustong moagi sa dalan sa impierno. Kaysa yun, naay happy-happy, naay inuman, naay bisag unsa lay kuan. Naay drugs o bisag unsa lay imong himuon, miingon si Jesus. Daghang mo ato dito. Apan ang dalan pa ingon sa langit, mingon siya gamay lang kaayo, juta ray makaadto. Mao ni bantayan nato, si Jesus masuko di ay. Gusto mo ba nga si Jesus masuko nimo? O dili kita mo tuo nga mao nagisulti ni Jesus? And then itanaw ni Jesus sa verse 5 ang uban, ang mga relihiyoso, ang mga buta sa kasing-kasing, ang gahiw kasing-kasing. Pero uban ang kalagot o kasubo, duha di ay naglagot siya pero nasubo sila sa ilang pagkabuta, sa ilang kasing-kasing nga sirado kayo, gahi pa sa bato, tungod sa ilang relihiyon, tungod sa ilang tradisyon, tungod sa ilang gisulti ni Jesus, tungod sa ilang pagkagahig ulo. Wow. Gahi bang inyong ulo? Dingon siya, gahi. Daghang mga taong gahi og ulo. Bisag naibalo na sila may tugon ni Jesus, dili. Ingon sila, wala man na itudlo sa among relihiyon. Gahi og ulo. Unya, iyang giinan ang tao. Ituyod ang imong kamot. O gituyod sa tao ang iyang kamot, og naayo kini. Wow, dali lang sa akong giingon ninyo istorya. Sa mga hospital karon, kung naay problema, daghan pang mga exercises nga himuon aron nga maayo. Usahay daghan pang mga surgery nga himuon. Apan si Jesucristo, kalit lang iyang ayuhon. Ug naayo kini.
busa. Ang verse 6, basta na ay busa, in English, therefore, dili maayo. Busa, namiya sa sinagoga ang mga Parisiyo. Suko sila, nganong giayo man na niya, nganong nagtrabaho man siya sa Sabado. Og nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes, og naglaraw sila sa pagpatay kang Hesus. Unsa maning hitabua nga maayo ang gihimo ni Hesus. Nakatabang, nagpakita siya sa iyang gugma. Apan ang ubang mga tao, naglaraw silang patyon si Hesus. Dili ko makasabot na ini. Usa sa panahon sa mga tao dito sa Lanaw. Verse 7. Si Hesus og ang iyang mga tinunan nangadto sa Lanaw sa Galilea. Kini Lake of Galilee amo ning naadto sa una. Pila na katuig karon. O gisunod siya sa usa ka dakong panun sa mga tao. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit sa sakop sa Edomia, ingon man sa tabok sa Jordan, o sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kay Hesus, kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Almost murag tanang Israel miadto aron paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Aron pagpaminaw, nakadungog man sila. Verse 9, gisugo ni Hesus ang iyang mga tinunan sa pag-andam ug sakayan. Alang kaniya, kay basin unyag mapiit siya sa daghang kaayong mga tao. So naibalo si Hesus nga kung daghang mga tao, basig mapiit siya, so maingon siya sa mga tinunan, mag-andam ug sakyanan. Para dito na po sa dagat magsermon. So, dinay akong nabasahan sa usang I think sa tulo na kabulan karon dito sa Africa. Dinhay nanghatag og pagkaon. Daghang kay mga tao. Nahitabo mga 20-15 siguro namatay. Kay kuan naman sila, nag-ilog naghusto. Ang uban naipit naghusto, ang uban natumba na, wala siya tungod sa pagkaon, nag-ilog sila. Di na po nahitabo di na sa Manila sa una. Mga pila na katuig karon nga samok ay kay daghang mga tao nag-ilugay na. So peligro usab ni kaayo. Mao nang si Jesus miingon nga o sige mag-andam mo kay basin og maproblema ta niini. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Verse 10, versikulo 10. Daghan sa mga tao nga iyang giayo. Og tungod ni ana ang tanan nga may balation nag-ilugay pagpaduol aron makahikap kaniya. Daghang kay mga tao og nag-ilugay na sila. Miingon sila, basta makahikap lang ko ni Jesus, mabuhi na ko or maayo akong sakit, cancer or unsa pa nang mga sakit. Mao ilang pagtuo. So bisan na po'y panahon din na sa Manila sa usa ka katuig na ay naa sila'y imahen nga kuan sa dalan. So usahay mag-ilog sila pagkaput sa pisi, usahay daghang mga madisgrasya para ilang mahikap ang sinina sa imahen ni Jesus. Kini si Jesus gusto nila kay tao man yun ni Jesus. And then sa verse 11, sa dihang nakita ni Jesus nga mga taong giyawaan, di na nakita di pod. Nang hapa sila sa iyang atubangan og naninggit. Nang hapa, unsa may atong paglantaw ni ining mga nayawaan, ang yawa na hadlok ng hapa sila ni Jesus. Si Jesus dili ni ordinaryong tao lang. And then unsa gisulti nila, ikaw mao ang anak sa Dios. Giunsa siguro nila pagsulti ha. Ikaw mao ang anak sa Dios. Wala ako kahibalo. Apan nahibalo sila nga si Jesus anak sa Dios. Hain man sila nahibalo.
Kay kining mga tawhana, ang mga yawa gikan na sa langit sa unang panahon nga nagrebuild nga so gibutang din sila sa kalibutan. Posible nga nakita nila si Jesus sa langit. So nahibawan nila, tinuod man ang ilang gisulti, ikaw ang anak sa Dios. Apan higpit nga gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili nila ipanugilon kung kinsa siya. Sumingon si Jesus, kamong mga giyawaan ayaw mong sulti nga ako ang anak sa Dios. Ngano man siguro. Ngano man nga dili isulti. Tungod kay ang maghatag sa maayong balita giyawaan man. So dili maayo nga sila ang magsulti may tungod ni Jesus. Ang dapat gyud nga magsulti kita, ikaw nga sumusunod ni Jesus, nga tinuod gyud nga ikaw napasaylo sa atong Ginoong Kristo. Ang wala napasaylo dili maayong moingon nga si Jesus mao ang anak ni sa Ginoo, nga siya ang makapasaylo lamang. Gipili ni Jesus ang napulog duha ka apostoles. Daghang kayong sumusunod ni Jesus, apan gipili niya ang 12. So unya, mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion, nanuol sila kaniya. So daghang kayo, apan gipili niya. Unsa man nato pagkahibalo nga ikaw gipili sa atong Ginoong Kristo? Unsa niyo pagkahibalo? I want you to think about it. Gusto kong maghunaw-una mo. Kung para sa ako, kung ikaw na kay kasing-kasing nga mapasayloon. Kung ikaw na ay kasing-kasing nga mahatagon. Kung ikaw na ay kasing-kasing sa pagsabwag sa maayong balita. Posible nga ikaw gitawag ka sa atong Ginoong Kristo. Apan kung wala gyoy paghigugma sa imong kasing-kasing, walay pagpasaylo sa imong kasing-kasing, wala ka gitawag sa atong Ginoong Kristo. So, and then verse 14, nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles, og miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya, ipadala ko kamo aron pagwali. So, gipili niya. Pero i-train niya sa 3 ka tuig nga muuban-uban niya kining apostoles. O nga makadungog sila, makita nila si Jesus, aron nga sila maantigo o ang ilang relasyon sa atong Ginoong Kristo stronger. Aduna sila relasyon. So, ang trabaho nila magwali sa maayong balita o makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa, gihatagan. And then, mao kini sila ang napulog duha kang gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlag si San Pedro. Ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan, nga ginganan siya Boanerges. Sa ato pa, mga anak og dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolomeo, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadio, si Simon nga Cananeo, si Andres, si Felipe, Bartolomeo, and then verse 19, og si Judas Iscariote nga nagbudi kaniya. And then verse 20, unya misulod si Jesus sa usa ka balay og nagtigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan walay higayon nga sa pagpangaon. Busy gyud kay gusto nga dili makakaon sila. Daghang mga tao unsa may mahitabo sa imuha ug sa ako kung dili ka makakaon og usa ka adlaw. Ako siguro maniwang kung gusto. Pero anyways, di sila makaon. Verse 21, sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, sa iyang mga igsuon, nasayod sila.
Nangadto sila aron pagkuha kaniya, kuhaon nila si Jesus. Kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Ang ubang mga tao di ay nag-report nga, hey, katong anak ninyo dito, katong igsoon ninyo, nabuang na to sila. Nganong nabuang man si Jesus? Siguro natingala sila. Kaysa edad si Jesus from 0 to 30 anyos, wala man siya gihimo nga mga butang nga makita nila nga siya Ginoo. Pag alis na niya sa ilang balay nga nagsugod na siya sa iyang ministry, didto pa pinakita ang iyang gahom. So ang ilang paglantaw sa ilang nabalitaan nga si Hesukristo nabuang. Unsa man ni? Unya, verse 22. Unya, ang pipila sa mga magtutudlo sa balaod, mao niya mga critic niya, mga kontrabida, nga nanggabot gikan sa Jerusalem, ilag yung gipadala. Layo kay ning Jerusalem, sobra sa 100 ka kilometro. Miingon sila, ana kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa. Mao'y naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Miingon sila, kana si Jesus, galing na siya, gikan na siya sa mga yawa, ang iyang gahom gikan sa yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginlan niya sila sa usa ka sambingay. Nagistorya si Jesus aron nga maka-answer, makasagot, makatubag sa ilang accusation nga siya gikan ang iyang power gikan sa mga Satanas. Mingon siya, naghimo siya istorya. Mingon siya, mingon siya, unsaon man ni Satanas paghingilin kan Satanas. Mingon siya, kung ako Satanas, nganong panghinginlan ko man sila. Dili amigo unta nako, pero ako man gipingilan nga mawala ang si Satanas sa mga tao. Mingon siya, kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o magunay pag-away, mabungka gayud kaniyang panimalaya. Busa, kung gihingin lang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kun dili mapukan ug matapos. Then mingon siya, walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kon iya kunang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya sa pagkawat sa mga butang nga maong tawo. Ang buot ipasa simple lang, miingon si Jesus nga kung ako ang power nako ang gahom gikan ni Satanas. Kaming mga Satanas mag-away mi dili maayo. Mingon siya mabungkag. Dili gyud na tinuod inyong gisulti. And then verse 28, timanan ninyo kini, miingon na siya, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala. Miingon si Jesus. O sa tanang dautan nilang sulti. Apan, ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat man sila sala nga dili gayud mapapas nga dili mapasaylo. Mo ni unsa man ning gisulti ni Jesus? Unsa imong himon mapasaylo apan kanang giingon nga pagpasipala sa Espiritu Santo. In English, blasphemy of the Holy Spirit, dili mapasaylo. Unsa man mga butanga? Unsa man ibot ipasabot ni Jesus? Nga dili mapasaylo. Nga ang Espiritu Santo nga nahibalo ka nga maunay tinuod apan tungod kay gahi ang imong ulo, dili ka mapasaylo. Ang Espiritu Santo dili makasulod sa imong kasing-kasing. Mo na blasphemy, imong giinsultuhan ang Espiritu Santo. Ikaw dili mapasaylo kay wala man ka moduol sa atong Ginoong Hesukristo nga mapasaylo ang sala. Ang Espiritu Santo mao'y mutudlo sa atong kasing-kasing nga kakinahanglan nga limpyuhan ang imong kasing-kasing.
So dili ka mapasaylo. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman gud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. And then verse 31. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dili ni akong gikan ni sa Bible ha. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay og nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. So, di man sila makasulod kay daghang mga tao. So nagsugo sila nga, hey, ang imong inahan, ay imong mga igsuon, na sila igsuong babae pod. Gusto makikita kanimo. 32. Naglingkod, libot kang Hesus ang pundok sa mga tao nga miingon sila kaniya. Ang imong inahan ug mga igsuon ato sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag. So guys, importante ni. Kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Kinsa ba? Manguta, matingala kita. Kinsa may tinuod niyang inahan? Kinsa may tinuod niya nga igsuon? Si Jesus ang gasulti niini ha. Kita kadaghanan nato nabag-uhang kita sa atong pagbasa dinhi karon. So pangutana, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Verse 34. Nya mitan-aw si Jesus sa mga tawo, gilantaw niya ang mga tawo katong mga sumusunod niya, katong mga naminaw. Nga nag-alirong kaniya ug miingon siya, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Wala siya moingon nga, katong tuwa sa guwa dito, ang akong inahan, ang akong mga igsuon, mautoy akong mga igsuon. Apan si Jesus matingala kita, nga ang mga taong naminaw niya, mga tao nga gusto makadungog niya, nga mituo kaniya, miingon siya, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Gilantaw sila nga, kamo ako inahan, kamo ako mga igsuon. Kay kinsa miingon siya? Kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Unsay gisulti ni Jesus? Kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Verse 35. Matingala kita sa gisulti ni Jesus. Miingon siya, kung ikaw magtuman sa gisugo ni Jesus, ikaw ang igsuon ug inahan niya. Kung kita motuman, ang ato di ay ang relasyon di ay nato sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa atong pagtuman niya, nga ang mahigugmaon kita, mapasayloon, mutuo kita sa iyang gitudlo. Miingon siya, kini ikaw ug ako, mao ni malipay kita. Kay ang paglantaw ni Jesus, kung kita nagtuman sa iyang sugo, nga kita mga igsuon ni Jesus. Imagine, huna-hunaa, nga ang Ginoo ni Kristo, miingon siya, kita mga igsuon ka nako. Dili ba na maayong balita karong 2025 nga kung mo tuman kita sa atong Ginoong Hesukristo, kita iyang mga igsuon, aduna kitay relasyon. Wala siya maingon nga kung ikaw miyembro sa usa ka relihiyon, ikaw ako mga igsuon. Wala, simple lang iyang giingon. Simple ang ingon, kung kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, siya ang Dios. Mao ang akong mga igsuon sa akong ug akong inahan. Unsa may atong buhaton karon? Gusto ba kita nga tawgon nga mga igsuon sa atong Ginoong Hesukristo? Igsuon? Gusto ba kita nga mahibalo
si Jesus nga kita misunod kaniya. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon sa imong gitudlo kanamo. Nga kami di ay makabaton og relasyon nga na kanimo. Ginoo, tudloa kami nga kami ga kinahanglan nga mapasaylo ang among sala. Tudloa kami Ginoo nga sa pagduol nga na kanimo nga malimpyuhan kami sa among mga sala. Nga kami mabag-o, born again sa imong gisulti. Kadako ang pagsalig namo nga na kanimo. Ginoo, ubanay kami karon hangtod Ginoo nga kami mag-alagad kanimo, nga tudloan kami unsaon sa pag-alagad nga na kanimo. Tudloa kami nga humukon nimo among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ubanay kami sa among pag-alagad kanimo. Nagaampo sabag ko kung kinsa katong nagkasakit karon. Ginoo, nagaampo ako nga imo silang ayuhon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.